Kadaguan sa Mandaue City Traffic Agency nanawagan sa publiko nga dili angayang ibaliwala ang mga citation tickets nga nagkadaiya mga violations sa kadalanan. Talaan sa mga multahan sa mga PUJ driver nagpatong-patong karon sa buhatan sa team. Auhag sa team sa mga operators na kanunay magpakisayod silang opisina kung wala ba sila mga drivers nga nangadakpan na. Ang dugang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa buhatan sa team sa Mandaue Sports Complex, padayon ang pag-abot-abot sa mga tao nga moasikaso sa mga traffic violations. Sagad kanila, mubayad sa mga citation tickets nga ilang nadawat. Sa paglingkod sa bag-ong labaw sa team, gipaukay niini ang pending nga mga traffic violations, labi na sa mga trucks o mga commercial vehicles. Didto na sayran ang nagpatong-patong nga mga multahan nga wala mahibaw-i sa uban nga mga operators. Giingong wa magsaba ang mga drivers sa ilang mga amo nga midaghan na diay ang bayronon. Luoy kayo ang mga operators kay wa na diha ilang drivers kaya ang kining citation iginiglik lang sila mga drivers. Auhag sa team sa mga operator ug tag-iya sa mga sakyanan, regular nga magpakisayod sa ilang opisina aron mahibaw-an kung doon na ba'y pending violations ang ilang mga drivers. Samtang pahimangno ni humaw-a sa mga nanag-iya og sakyanan, dili gyud ibaliwala ang mga citation tickets. Kung mahanay na ang structure sa buhatan sa team, may legal division na unya nga mohandle sa pagpasaka og kaso sa mga traffic violators nga wala manumbaling sa ilang mga balayronon. Nagtuo nga kanang way ngipon ba. Pero akong i-announce nga basin department naman ng team na namagay legal division ato na gining ma-penalize ang mga drivers. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.